Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, nining santos nga misa uban sa atong tatag sa kamakatuyuan, ato sa bilakip sa atong mga pagampo, ang mga katuyuan sa atong mga kaigsuunan, ilabi na kanila nga nagpaampo kanato o kanila nga nanginahanglan kayo sa atong mga pagampo. Ilakip sab nato sa atong mga pagampo karon nga mga masakiton, nga untalig-unon kanunay ang ilang pagsalig ug pagtuo sa Dios. O garo may mo kitang andam nga musalmo tini santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa may pag-imong isugilon ko. Sayod lamang kining alaw, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag kang wala ang akong kasalanan, huwag kang kaluwasan nga mong gipaabot, ipakanaw mo. Kaluyanon na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa paghandom namo sa mga misteryo nga nakahatag sa tao sa kalauman sa pagkabanhaw, pinagi sa pagbag-o sa dungog sa iyang sinugdanan. Nangamuyo kami Ginoo sa imong kaayo, nga among gihandom diha sa pagtuo, among makabot diha sa kanunay nga paghigugma. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang Pangulong Pari ug ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Saduseo na sina pag-ayo sa mga apostoles. Busa mihukom sila sa pagsumpo kanila. Ilang gidakop ang mga apostoles ug gibalhog sa karsel. Apan ni adtong gabhiuna usa ka anghel sa Ginoo miabli sa mga ganghaan sa karsel ug gipagula ang mga apostoles ug giingnan, pangadto kamo sa templo ug sultii ang mga tawo mahitungod niining bag-ong kinabuhi. Gituman kini sa mga apostoles ug sa pagkakaadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Ipatawag sa Pangulong Pari ug sa iyang mga kauban ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudiyo aron manambong sa tigom sa labang hukmanan. Unya ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa karsel aron paatubangon kanila. Apan sa pag-adto sa mga pulis, wala na didto sa karsel ang mga apostoles. Busa na malik sila ngadto sa labang hukmanan ug mitaho. Sa pag-abot namo sa karsel, among nakita nga maayo kining pagkasira ug ang tanang gwardiya nagbantay diha sa mga ganghaan. Apan sa among pag-abli sa ganghaan, wala na didto'y binilanggo. Sa pagkadungog niini sa kapitan sa mga gwardiya sa templo, ingon man sa katagkuan sa mga pari, nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Kaya may tao nga misulod ug miingon kanila, ang mga tao nga inyong gibilanggo atua sa templo, nanudlo sa mga tao. Busa, miadto sa templo ang kapitan sa mga gwardiya, uban sa iyang mga sakop,
o gidakop nila ang mga apostoles. Wala sila mo gamit og kusog, kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon mamati kanako ug malipay. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Himayaa ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Ipakita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya ug giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Paglaom kamo kaniya aron musanag kamo sa kasadya ug ang inyong mga nawong dili manlipaghong sa kaulaw. Sa pagsampit sa nasakit nga tao namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Ang mga anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlukon kaniya ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya, gisilutan na. Kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. O kinimaw ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kay sa kahayag. Kay dautan man ang ilang binuhatan. O ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag, o dili muduol niini. Kadili man siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang nagbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag, aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo.
Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya, dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Aduna ako'y nahinumduman nga sugilanon. Mahitungod sa usa ka amahan, sa iyahang pagka mahigugmaon, aduna siya anak nga labing ka masupilon. Kanunay lang makakita og away, kanunay lang makakita og kagubot diha silang barangay, labad sa ulo, mga desisyon nga makapasubo tungod kay badlungon ang maong bata. Usa siyang mga amigo miingon, "Tay, surrender na imong anak pagkabadlungon. Pila na katuig ka nga nagbadlong niya pero wa yo'y kausaban, nagkagahi inuon na yang sungay. Wa na siya kapuslanan, wa na kaugmaon, hopeless na ang iyang kausaban." Pero ang amahan miingon kaniya, "He is my son. I cannot stop loving him. I will keep reaching out until he comes home." Mao kini ang ngubo apan undanon nga tubag sa usa ka amahan. Anak ko siya. Ug dili nako mahimo ang paghunong paghigugma kaniya. Padayon ko siyang hapo-hapon tambagan hangtod mupauli siya sa panimalay. Makaigsunan ko na ni Kristo ang maong gugma sa usa ka amahan diha sa maong sugilanon. Mao kini ang gugma nga gipakita sa tinuod nga amahan diha sa atong ebanghelyo. Namatod pa diha sa atong ebanghelyo, gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton o kinabuhing walay katapusan. Ang paborito kaayo nga linya nining ebanghelyo ni San Juan, "For God so loved the world." O gini ang paboritong linya, no? That He gave His only Son. Makaigsunan ko na ni Kristo sa pag-ingon diha sa ato ang pulong sa ebanghelyo, God so loved the world, kini nagpasabot alang sa tanan ang paghigugma sa Dios. Dili lamang alang sa mga matarong, dili lamang alang sa managsunod kaniya. Gihigugma sa Dios ang tanan sa walay pagpili. Ang mga masakiton, ang mga badlungon, ang mga makasala, ang mga naisalaag, apil sa paghigugma sa Dios. Sama nga gibundak ang ulan sa tanang tao, mga matarong o mga dautan, o gipadilaa o gipasidlak ang adlaw sa tanan, walay pili, mga sumusunod o mga dautan, mga makasala o mga matarong. Inguna na ang paghigugma sa Dios, walay pagpili. Mao ka na ang linya nga nagkanayon, "For God so loved the world." Walay pagpili ang paghigugma sa Dios. O kita, sama sa mong amahan, sa mong sugilanon, ipaabot kanunay sa Dios ang atong pagbalik. Bisan pa man kapila kita kahigayon na hisalaag, bisan pa man kapila kita na kahigayon na naumod sa lapok sa pagpakasala, nagapaabot ka nato ang Dios sa ato ang pagbangon o sa atong pagpadayon sa atong panaw. Ang paghigugma sa Dios, dili selective, kundi universal. Kitang tanan, gihigugma sa Dios, gipaabot sa iyahang pagakos kanato. Makaigsunan ko na ni Kristo sa atong kinabuhi, doon ay mga panahon na kita maumod sa lapok sa pagpakasala. Apan dili kini rason nga mo hunong o matigbabaw ang atong pagamapahitason
o garbo nga dili lamang kita maningkamot nga makighiuli kaniya. Ang usa ka mahigugmaong amahan nagapaabot kanunay sa ato ang pagbalik, sa atong pagbangon ug sa ato ang pagpaningkamot nga makighiusa kaniya. Diha sa ato ang ebanghelyo, nga matod pa sa atong ebanghelyo, ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag o dili mo duol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang dautang binuhatan. Sa paghimo sa Dios sa tao, gihimo kita niya kasama siyang hulagway. Gihimo kita sa Dios nga matarong apan tungod sa maong kagawasan ng gihatag sa Dios kanato. Daghan sa mga tao misalikway kaniya. Daghan sa mga tao misupil sa Dios. Apan wala kini nakapahunong sa paghigugma sa Dios sa tao. Nagapaabot siya kanunay ang maong tao nga naisalaag sa kangitngit mubalik sa kahayag. Mubalik diha sa matuod nga paghigugma. Ug mao kana kita. Matag usa kanato adunay kahuyangan. Matag usa kanato adunay kakulangan sa paghigugmang Dios nun. Apan siya sa kanunay nagapaabot kanato. Nautun ta makaigsunan ko na ni Kristo dinhi nga tong padayon nga pagpaningkamot matag-adlaw sa tong kinabuhi, paningkamutan ta. Ngagikan sa tong pagkahisalaag, matultulan nato ang tinuod nga dalan, ang dalan paingon sa kinabuhing walay katapusan. Kay mao man kini ang tumong ug tuyo nganong mianhi ang Dios sa kalibutan, nganong nagpakatao siya. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini ihatag niyang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. Busa padayon natong pangayoon sa Dios. Naunta magmakusganon kita sa pagpaningkamot. Tagaan kita sa gasa kanunay sa kaabli sa kasing-kasing aron maghari ang pagpaubos dili ang pagpasigarbo. Maghari ang ato ang paghigugma dili ang kasilag sa matag usa. Nautunta nasa kanunay pangayoon ta ang gasa sa panaghiusa, gasa sa kalinaw, alang sa tibok kalibutan ug alang mismo sa atong kaugalingon nga maoy makighiusa sa Dios. Manindog palihog. Mga pag-ampo sa katawhan. Masaligon kitang mopadangat sa ato mga pag-ampo ngadto sa Dios Amahan nga sa hilabihan na higugma kanato. Moingon kita sa ngalan ni Jesus, panalangini kami Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Ang simbahan sa kanunay magpuyo sa buhing timailhan sa Dios nung gugma ug kaluoy sa mga panahon sa kangit-ngit ug sa kawalay paglaom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Nga magkinabuhi kita sa ingon nga paagi diin ang gugma sa Dios mudan-ag diha sa tanan natong mga binuhatan. Mag-ampo kita. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Nga ang gugma sa Dios magdalag kalinaw dinhi sa atong mga kasing-kasing ug panag-uyon sa atong pagpuyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Nga pinaagi sa pag-atiman nga gipakita sa ilang kabanay ug kahigalaan ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos makaamgo nga sila usab gihigugma sa Dios. Mag-ampo kita. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na kadto sa altar sa mga santos.
Pag-ampo kita. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Nga ang among mga nangamatayng mahal sa kinabuhi, silang tanan muambit na sa himaya sa kabanhawan. Pag-ampo kita. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Langit nun na mga amahan, sudo nga mahigugmaon ang tanan nimong mga anak, aron magpabilin kami, luwas sa imong pag-iya kanamo, dinhi sa among pagpanaw nining kinabuhia. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron nagakugin yung sakripisyo, dawaton da sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Tuwadod ta sa Ginoo sa propisyon sa mga kamo, alang sa pagdaig ug maya siya ngalan, alang usab sa kapuslanan sa kabuok niyang santos simbahan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayluay nining sakripisyo, nagpaambit ka namo sa usa ka halangdon nga pagka-Dios, itugot na nga muyo kami, nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuuran, magpuyo unta kami sa kinabuhi nga sibo sa maong kamatuuran. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw nga sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarog. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad siyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha si mga tubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunayng buhi, bisan gipatay og busa, uban sa mga anghel mas santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo Diyos gagahom, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaligtasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipika sumihatag niini ngadto siya matinunan umingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya matinunan o miingon, dawata kini. Og Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula-alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nalakas sa mga langit, pagdagan ang imong alam, muabot ka lang ang imong ginharian, Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kananuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo ang ginharian, ang gahom ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kami. Ipakita ta karon timaan sa atong panagigsuonay. Peace be with you. sa
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit lang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi nga mapuanguron ng imong katawhan, o himo ang silang imong ibuhong sa mga misteryo nga langit nun, makalabanggikan sa karaan ngadto sa bagong kinabuhi, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap ka Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ginahalad ng santos nga misa, dalan gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.